Gonzales, and then may partner ka po na ko, Juan de Tayad. Kumusta ka mo tanan? Dini nga itong tulumanon. Kun ako ang pasultihon. Okay, asap kita, always say a prayer, mga kaigsuunan. Ako na nga pangamusta ka dito si Jimmy Hias, no? Kay agaw ni Attorney Hias, no? Bubit Hias, diya sa Lapu-Lapu City. Kumusta ka mo, Attorney? Diyan sa mga Hias family, andin na to sabi mga Tatoy's family, no? Diyan napitas panganan, Isla Panganan, Lapu-Lapu City, og sa Santa Rosa. Kumusta ka mo tanan? Sa mga Maranga family, kumusta sa mo? Og sa mga Sagarino family, diyan napita sa Ulango Island. Kumusta? Og maayong pagpaminaw ka. Don't forget, asap kita, always say a prayer, mga kaisunan. Bueno, ang suot na po karoon na itong hatagan o pagtagad, no? Pinada, kinis, usak ka, lalaki, nga nagpatago lang sa ngan nga, ay no, lalaki de, lalaki gad, nagpatago sa ngan nga, Dudot. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sinder, si Dudot. Kini ang problema bahin na sa kong asawa ba nga sobra kayo kakuti-kutihan. Pida bisag gamay kayong hinugdaan kuti-kutihon gyud maayo. Makairita kayo. Ug nganong na problema ko aning ako asawa no. E nanayaw na ko pag so good ang mga pagkitabo ha. Naunsa ba hingdugan ko. Daw sa nalipay man karon. Tungod ba kay nakita ko. Ikaw gugma nga sulundon. Ikaw ang langit ko. Naghatag kag kalipay ning dugan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag sa mangit-ngit nga paglaom. Ikaw ang langit ko, hinaot nga masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kung mapakyas ang tanan. Butang si sister. Tagay sa kabi. Mao ni gitawag og self-service. Ako'y kanta, ako'y doyog, ako'y tagay, ako'y yarok. Tanlasa yun yung Peter Win. Ay, ang lamig yung Peter Win na. Oy, Dudut! Day! Nag-inom na ka? Grabe naman sa ka, uy. Serious naman yung imo. Kadaadlaw naman kasi inom. Bida. Tagsara man sa taon kay botilya ning ako, Aday. Tagsabi tao. Nya, tagpila ng botilya. Ay, nung sabi na siya, eh. Bebe, kapila ka mo inom sa usa ka adlaw. Kapila ka mo inom. Kusar, magod. So, kausa sa usa ka adlaw. Sa ato pa, sa usa ka simana, kapito. Makwinta, tamang yun ni. Nung sa man taon kapis ka, Kadiyot, huwat ako. Kay may kuhaon lang ko. Ha? Unsay kuhaon ni mo? Bahala ka di ay. Tiwason ko rin akong ginom. Sayang kay ni. Ginali-dali mang gyud yarok. Ay, ginali-dali. Ninar man siyempre hurot man gyud. Be, kwentahon na to. Aron ka makaamgo kung pila gyud magasto nimo tungod anang imong inom-inom. Hala. Kwinta dia. Kwentahon gyud, kwentahon gyud. Mao di imo nang gikuha kalkulator. Unsa man di ay? Bebe, nako variety kas bar. Hilom dia dot oy. Way maing laki mo kwenta dot. Kun dinagkong numero na dot. Bebe, sige, ni dagko gid ay ha. Oo, oy. Ato magini paingos dinagko dot. Awaron ha. Na. Sa usa ka adlaw, kausa ra ka mo inom. Pilang beer dako? Birkol. Ana, way ayo na. Let's see. Kanang kabayo, ibutang talag 150. 150. Suod sa pito ka adlaw times 7. Pila? Ha? 1,050 pesos? Hala. Hala no. Usak libo og 50 pesos ang simana. Unya ang usa ka buwan kay upat man ka simana. So times 4. Times 4 na to. Pila?
Ginoo ko. ay. 4,200 pesos ang usa ka buwan dot. Oh, nya. Kita ka dot 4,200 ya karon sa usa ka tuig. Oh, ang usa ka tuig dunay 12 ka buwan. Ah. 12. Oh, so i-times 12 nato na sad. Ginoo ko! Naman. Ay, 50,000! 400 ang usa ka tuig dot. Gilaliman ka ana dot. Kun imo pa nagitigom, do na unta ka sa sakyanan. Bida ng istoryahan mo, Priska. Ikaw, mainom ka. Dili. Oh, okay. Di ka mainom. Sa ato pa, wa maong sige mo 50,400, ha? Oh, O, di mo ka mainom. O niya, nakapalit kang sakyanan. Nakapalit ba kang sakyanan, bebe? wa. O, wa. Tiyo mo na, o galing ka kapalit nga kay gasto. Ako na ba noon? Bungot sa itoy ni Maprita. Bungot kasi itoy. Pagkakinortohan na bausan ko back to me, guys. Pre! Ad mo si Priska. Kanang bayhana na eh. Kitahan man katao niya. Pilay magasto na kung mainom ko. Bidang tagsa naman kung mainom. Away, naong sabi sa kaoy. Gibadlong lang kasi mong mga bisyo nga dili magpalabi. Ayaw lain na pagsabot kay para raman sad sa imong kayuhan na. Tagsa naman sa di. Bisa na. Mabinaw sa nahin ng imong asawa dudot. Bida maminaw man ta. Pero dili na siya maminaw sa akong rason. Maulagi na lagi ba? Ang buot ninyo doha. Ikaw nahibaw ka man unta ka dili maayo nang muinom. Oh, ngay, bida. Di tanan makadaot na yun, bida. Kung sa dili tanan makadaot. Ang tanan makadaot basta maghinubra na. Nga, sa ato ba, nang imong anak na makadaot din na siya. Kano makadaot? Lubra naman na. Nagkasubra sa kong anak dudot. Kanang iyang pagpakayaw-yawan taon, ha? Murag nang hinubra ng kayaw-yawan na niya. Ay, baya ka. Bisan kinsa dudot mo yaw-yaw gyud na basta doon na dili maayo. Parehas og iro ba? Magkakita gani dili maayo nga wa maili mo pagot gyud na. Mga odi ay. Usa maudi ay. Ang naupis ka na, nadugay, bura na puldog. Oh, baya nagnaong ni mo dudot. Sumbong ta kasi mong asawa ha? Ha? Sumbong ta ka? Sumbong ko taon. Maulagi na na mutuo na gyud ko. Mutuo nga unsa. Nga ang iro, usahay mag-away, usahay magtinabangay. Sa pagtuon mo ni mo nako ha? Iro, pa akong tanong kang buwan nga kakaila ka niya. O, kailan yun ko, ha? Doon na sa gyud ay kay Rabis ay. Ay pagkakidot baya ni mo. Asa naman sa kadot? Nag-ilis man ka. Pato ila pala John Mal Pardo. Ha? John Mal ba Pardo? Pato ko dito. Mag-inom na sad mo dito. Anya, sa may mahitabo, muamot ka, mutampok ka. Magpabilib na sad ka. Ikaw may kinadakag amot, ikaw mo ay pinakadakog amot. Ay, naku, Mura na ba ka dakog sweldo? Ay, so, sa may taon ka, Prince Kaway. Kaya nga no, di tinuoy ha? Dili mo na tinuod duduta ka. Mao ni utok sa akong asawa. Pas kay, advance kay ba? Gamay istorya, taas kay maabta niya ay. Hangtod nga mairita ka kung maminaw ka. Unya. Naunsa na sad mo Priska? Nag-away na sa mus dudot. Ha? Sukmagay man ta gani mi? Unya. Walang sakay, gidugo pa man ko. Ha, awag mo tuang na ni o. Kita gina siya kunsa ko. Lupig pa itsahag iring anak niya. Ha? Wa gyud ko kasabot na. Na, mura bagi itsahag iring na iba. Ngayon ikahuman, daghang kinawrasan. Uy, pagkakidot gud sa ito'y ana. Ay, awa lagi na awa niya. Kita mag yung scattered, ano ba? Awa niya. Ay, ron sa good pre, under ka mo sa wala. Pero sa andero sa nyawar sa noon. Ako'y tao di pwede andero sawa taon. Kanang mga sawa may under na ko. Itsay no sa ato pura. Plus, no sila sa kasilya, sura ila. Sagol no ko na sila malatao di malata. Ibu deh, sigligit pre. Rigit bro eh. Manugod taong di. Basta ko yan di ron. Adi gyud silbi sila nako. Ako pa? Ha? Ako haligis pa ni May. Oh, unya, siya may bongbong. Sa ato ba? Usa to pre steroid, suga, usa to suga. Ang haligi, ang bada. Halika, iwag sa panimalay pre. Iwag sa Panimay. Ay, bateri na, bateri. Iwag magka. Ang asawa may suga. Iwag sa Panimay. Ang kabit pre usap na. Eh. Eh. Switch. Emergency light. Muna emergency light. Science kay kapre na, science. Unsaw lang sila. Oh, come on. Scientific method. Scientific method. Kinsa may maghari-hari nga mo sa mundo doon. Ay, Maghari-hari. bangag sa ilong. Maghari-hari. Oh, come Ako on. may puto sa
pasabot nga magari-hari ko dito sa ato, ha? Dili dayo oy. Kinsa man dai, pre? Kinsa man kita lagi? Ako ano? Kamu matarungan yung sabot oy. Nadi babae nga magari-hari. Hari gani sa ato palaki gyud na. Anong babae ray na? Di na sila hari. Unsa biya mo? Sa ato pa dai, pre. Dili des mari ang buti mo ipasabot, pre. Nga paghari-hari, pre. Wow, sa kubi hari-hari. Berjud sila ito akong gingon. Kamu ba? Pabinaw mo? Bitaw. Kamu doha ha? Pabinaw mo. Ang mga babae ray na pinangga na sari. Siyempre, ako mao'y laki. Ako may haligi. Ako may hari. Yung asawa, mao'y ray na siya. Pinangga na sari, di ba? Ibanggar? Aulis ato, Dudot. Yes. Mauli! Pre. Mauli ka tayo, pre. Hari ka ron. Hari ka rin. Ikukas ko muna ko, pre. Pagbihin na, pre. Ha? Ako mauli mo sinyo. Ako di ko uli, pre. Ano di mo muli? Ni amatas amo, pre. Ikaw, presindo. Uli na sinyo, pre, ha? Kay abli na. Ay, gabihin na ba? Gina, abli na sa What? Kau ba'y pauli kay layo tong atong animala ka pauli? Pindot, ari ako, pre. Ay, ligi-ligi na, ha? Pre. Ay gipander pre ha. Pre, dili pa igor mga prekulitahon ni mo kay dili under ni mo, pre. Unsa? Kulatahon ko ni mo, Dot. Ay, kulatahon ko, pinagda ko ka na ako. Bantay lang yung kay kabot sa bahay, animala ka. Bantay ka lang yun. Uy, unsa maron? Mura magmiuyog ang bae. Kakusog ba to? Awa na. Nagubat na sang Hamas ug Israel. Hay, pagkakido! Huyawa din mo sa? Pwerte din mo panghambog og wako, no? Si hambog ay, tikya mo lang ka. Dekadungog ko, Dot. Ay, wala mabangkak, Dot. Pulos lagi ka. Pulos ka lagi binuang. Pulos ka lagi hambog na. Pulos ka lagi. Brr! Unsa pa? Pulos ka pag... Pulos ka pa! Unsa pa? Pamakak, pamutgot, pamurit, panghambog. Uhoy! Ay, sus. Panay ko unsay kuwang nga nimong paman. Unsa man taon ka, oy? Ay! Pati, dalagi kuwang ni mo, Dudot. Puro ka di sawa, oy. Asawa bito ko ni mo. Unya ikaw, miila ka nga asawa ko ni mo. Okay, wadi. Hilab niya ay. Kung miila ka pa nga asawa ko ni mo, dili ko ni mo libakon. Oh, gusto ka ba libak? Nang libak ko nga akong asawa, gwapa. Akong asawa, buotan. Mau ba na dungog ni mo, ha? Mau na? Bida gid mo, gamay na lang gyud ka ha. One bar na lang ka. Padayon gyud, di ba paong gyud kang hanggawa kanya. Por bida sa di mo ganung mapaw man taga naman tay charger. Hila! I-charge ka diyo, dito saan ka. Pulos ka lang gyud binuang. Sige na. Tuog pag naman sad mo? nay. Ay, sige naman ang gani mong mag-away, no? Mas may pang magbuwag-buwag na lang, no? Oh, pagbuwag mo, dili man ka mo magkasinabot. Kapoy kay mong paminawon, uy, pulos mo mga tag-as o garbo. Ha? Nay. Huwag makalupig ninyo. Busa kung ako pa ninyo, mas maayo pang magbuwag mo. Magmalinawon pa ning baya. Pagbuwag mo, ano mag-ipon pa mamong dili, man ka mo magkasinabot. Ayan, nay, kung magbuwag niya, asa ka kuyog. Ang ni mo. Lahat sing anha ni mo. Siyempre arin ako. Ako lang inahan, mo na imo. Ako'y kuyugan ninyo. Grabe ang nanay. Magpabilin ko nga ni. Ug bahala na mong asa mo kaingon. Nay, kung magpabilin ka dinhi, kisa may mo pakaon nimo. Kisa may muluto nimo dinhi. Kisa may magpalit og imong makaon. Mas mo ka dinhi, Nay. Sige, ikaw na lang bahala, ha? Mao na diha, nay, ha? Kung magpabilin ka din, ikaw lo, sa ibawin, arabatay ko yung mga dilingon na to. Kauban na to anang baya taon. Nunay agta, ha? Nunay kapirusa. Kanang agta ba, hilig ka na tiguang. Sige, pabili lang ka din, Sige, hindi lang ka. Kay malayas mi din, ha? Tara, please ka, tara! Brad, yabang ka diha. Oh, yabang ka naman. Kita'y magbuwag niya, mukuyo ka na ko. Hanggaw ka mang kahasnaong ni mo, kapahong daw ni mo. Magbuwag ta, paulit to sa inyo, kay paulit sa kutulis amo. O sige, biyai ko ninyo. Oo. Ipalabi ng inyong kataas sa inyong gato. Ug tibanin ninyo ha. Kung unsa gani mahitabo na ako din nga inyong gibiyaan, kargo ni konsensya ninyo. Sige, panglayas mo. Na, malayas mi din, ay kabala ka, kay dunam kay kauban din, agta. Ay, pinuang man na ninyo. Bitayag na ako ni mo nihilak na Sige, biyai ko ninyo. Di ba maghikong ko? Sige, biyai ko ninyo. Wa mi madayon taong pagpalayas kaya nabala ka man hinuon mi sigua nga mong biyaan. Di na siya makuyog na mo.
Mao to nga, nag-ipon lang gihapon mi, pero uga kay tinagdan ako nga asawa. Kami duha, usa-usa na mo, uga kayo. Murabag, sago na lang gamayng ligas, mapaka na yun. Unya. Lakaw na ko, nay, trabaho na ko. Managutang mananghid pa sa kong inahan. Imo nang inahan? Oh, ang anak ko munang hindi mo nagwar man ta. Bisa na nagwarta ay pananghid ako. Ug ayaw sa pananghid sa kong inahan kay dili na nimo inahan. Oh, di ba? Nga naman ha? Nay, ano lang tingog nay ha? Wa na tay labot pala niya nay. Ningangam nas na hindi mo tingog. Ayaw tingog nay. Gi, bahalaan mo di. Nay, ayaw tingog nay ha. Pasag diin na siya, wa na tay labot pala niya. Sige, wa mo ko. Sige, wa ko ilabot ninyo. Ay na lang tingog nay, ay na lang kay wa mo ko ilabot ninyo. Okay na. Kini. Asaman siya na. Asa to siya na. Da, pasag ito oy, kinagaayaw pag tingog, pasag ito siya nay oy. Rimugtako ng awan to si tanaw tug asam ko to panghipusong pila ako mga butang. Ay, nak. Pasa tumbanan ni mo sa inyong kwarto. Oy, base kung si mauna-unaan adto. Da, pasag dito nay oy. Kung maghikog siya o bahala siya. Siya rin manubag dito sa Ginoo. Ano ray? Gawas man. Dot, nagdaman ko ka ng bag. Mga sininang sudan na, Dot. Mulayas ka. Pasag diin na nay oy, ipadana niya tanan yang mga sinina. Hadlukon matadayas. Pila ray pag-ilis naidaghan diyang gaatang kung kanus ako mabiyuda. Unsa? Di malayas. Di ko malayas ha? Di ko malayas. Nagdama kasi mga sinina. O sabi mo pasabot mo na, di ba mulayas na? No, taka lang mo abil dam kung sinina malayas ina. Kay asa man day ka, Dot. Nga nagdaa ka man sa imong mga sinina. Asa man day ni mo dadon imong mga sinina. Manlaba ko nay. Taka lang mo forbida. Buamsi ko sa trabaho kay maglaba ko. Pila tong talang mga bulingon paraw. Kidon. Mao ni akong problema, gusto ko malayas taon, pero at tanaw na ko merkansi, mag kay dako nung ko gasto ani baya. O niya akong layas man ko. Ilisan man din ko sa kong asawa, kay daghan ko ng gatang. Mayo ka ni, ha? May gugma ka nila ko akong asawa, bambina. Di ko na pres, o saman ko kamoy pasultiyon, dudot. Ato pasalamatan po natin ng mga tao nga nagsugod ng inom sa ato ang pinaka-the best nga Sed Panyawan Coffee. Mao na ilami kay imno nato. Sed Panyawan Coffee Mix kada buntag kanang padung tas trabaho kay makahatag na nato kalagsik sa atong kalawasan. Gulyat kitong nitila ko. Pero pait man. Pagkasunod din naman nindot na. pait. Nindot manggudam ka ng Kulang din na lagi pait. Para gid siya sa mga diabetes nga tao kay kuan man wa nila dili kayo white sugar. Sugar nga matuha. Mao the best kay imnon ate preso niya apil po na sa mangustin dang sagulay na sagol daghan kayo. Wa pa na di resibo. Wa pa kay atangin ninyo na. Ako hurot din ate pres buntag ko gapon kay imnon. Si Shirley ganahan kayo. Lami bitaw ate pres lindot kayo. Thank you kayo sa bag ko na to produkto sa Sed Marketing nga mao ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Okay, ate pres. Okay, ug pasalamatan sa dakwang tanan nga nagtumarog nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood. Kolesterol nato, katutaas og sugar. Ayog si piyata kada adlaw gyud inom. Katulad sa kadaw inom. Sa buntag unay ka mokaon sa imong pamahaw. Inom na daan og isa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniudto ni mo, maghapon. Unay ka mokaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan og isa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Maghapon din kagabi, unay ka mokaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og isa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang nga na problema, bahin sa kidney o UTI, di na mo angay mabalak or mahadlok anak. Tungod kay doon na magkapaalibyo, makatambal, makaayo, anang atong gibati. Bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong UTI o kidney, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Cogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na ito makisunan nga migamit sa atong #1 nga haplas. Thank you, gyud kaayo ninyong tanan. Sus, the best kini atong dili panyawan Sed Liniment Oil, panyawan coffee man to. Sed Liniment Oil nga tinuod gyud nga mutabang sa atuang panakit sa kalawasan, kini atuang arthritis, rayuma, kining panuhot nato, buko-buko tungod sa atuang pag-drive-drive, kini atuang bagtak nga manakit nga bikugan ta. Unya kini ato ang mga athlete's foot ay ato nang wagtangon kaning mga paso-paso para di ka burot ato nang haplasan sa ato ang Sed Liniment Oil nga tinuod muwa sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul kuto sa kabataan ilikay pagita sa dinggi. Basta mo balik, mo gamit sa Sed Liniment Oil nga anara mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gli? Ang tinuod, Gams, nga Sed Liniment Oil, Gams. Oh. Adto rin butika na to mapalit. Oh, na. Di ko na to mapalit bato sa gawas. Muna, mga higala, bagong tuig na ba, Gams, no? Ay, gibo kasipat, adto kita palit sa atong Sed Liniment Oil sa butika na yun. Mawag yun na ang tinuod. Kaya makapalitan na to sa gawas, mapiki na, mag-on naman tuig. So, ari kita sa butika mapalit sa ato. Kung di gali, Gams, sa Facebook na Gams, bisitahin ninyo ang page sa Seed Marketing, kaya type ninyo ang Panyawan Herbals, o kaya kalimot na atong ilike ang page mga igsoon. Yan makita rin tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee, Gams. Di na maglisod, layo tapan lang nito sa butika. Sa Shopee na lang mo palit. Excuse me. Muna nga, ayaw mo palit og gawas sa butika rin kita. Kaya i-greet na ito diri, Gams, na nagtabang na ko atong kuan, Gams, sa Palawan po siya, Gams, sa Hernan Cortez Branch pa, Gams. Itabangan taon ko atong nag-istorya na, Gams. Nabalik mo ko sa Hernan Cortez Branch, si Ami Juan. Mananin siya sa register, Gams. Mariel Bariti, Clyde May Buak, og si Gilbert Linihan, Jeffrey Guntagar, o Junior yan Larry Kabungkag. Daghang salamat sa pagtabang nyo na ako. Kusukay sa minaw na ito, Gams. Mabitaw nagpag-greet ni sila. Daghang kayo salamat. Labi na mga suki na ito sa Seed Liniment Oil. Thank you. Okay. Onya, unsa man, Bam? Yes, salamat kayo. Mga grupo sa mga security guard, yung mga pinipit mo ito mga kwarta padala ng mga agency, nato mga guardian ng mga minaw ka nato, no? Mr. Lito Boro, taga-Balungag San Fernando, pero niya siya masahin rin sa Cebu kayang pamilya. Chris Montibon, Richel Montibon, Chriselle Montibon. Ang mga bata, Sir Leto, andam, og pagamitan na pero pagpanabon ini atong celebrity ko digbiyo so labi na sa imong misis usab ar ma-maintain niya ang iyang kagwapa ang iyang palit magpabiling younger looking og kutis artista durag kini mga sangkap sa gluta tayo og papaya extra para magpabilin ka mga hamis ug duna magani mga bugas-bugas mga katul-katul nga atong panit gamit ini atong celebrity ko beauty soap no kay durag kini natural moisturizer ingon man sab kanimo din Sir Cristobal og Sir Tugunon no sa series bus body number 8059 ang dami mga bata, ha? Sa celebrity ko, di ka beauty, so, gikan sa Seed Marketing. Okay. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito kadong-adlawa. Si Dudot, Ate Pres. Dudot. Oo, si Dudot taon. Simple naman kayo nilang problema, Ate Pres. Para nako, gamay naman kayo ni. Murag, taasay lang garbo, Ate Pres ba? Oo, niya. Man, di naman kayo ni. Di kay dako, eh. Ikaw, ma'am, sa ikasultin mo ni Dudot, ma'am. Parti aning, yung asawa nga, mulayas na siya, kay mulayas sila. Magpabilin niyang mama, niya ilang binuang na agta. Niya karon, di lang siya malayas kay ingom niya asawa, pilaray pag-ilis. Yung tanong siya, naaba kayo na gugmay ang asawa niya, bam? Unsa man? Laktod istorya, no? Ang ilang pamilya ka ng gubot ba? Sige sila away. Gubot pas lukot. Unya ka ng panahon bitaw nga sayang asawa maning ka, yan ay siya sugoon si Manlaba. Ang ilang pang pagpuyo ka ng gubot yun. Gubot bro, wala kini masintro sa kuan, wala masintro kini sa nya nga to arbang ibanghilyo ron bam sa Holy Family, di ba? Kanang na ang sa atong pag-record karon si manahon na Sagrada Pamilya may ato ang ibanghilyo sa atong simbahan, di ba? Kanang ni ang ato ang mga readings ining mga pagkahuman sa Pasko kanang Holy Family tungod kay ang pamilya maamugod ni sukaranan gyud. Na may panultihon, the first church, the first school. Na diha magsukad sa panimalay sa pamilya, no? So, wala kayo igugman na ilahang pagkabutang da murag wat nga ni sila simba-simba. Usahay bang ako lang na matikdan aning iyang asawa kay maoy magsigig pataas aw noon na may usahay gud nga magpabuyag ang asabana kay labi na abtan nga nag-inom siya mga barkada apan kining iyahang ingnon ta asawa sab na agi panahon usahay nga dili kayo mo tuman ba sa sugo dili kayo mura ba ka nang gusto siya magpataas pod ana lamang dot
sabot-sabuti ninyo nga kung mahimo kuan ba ka mo magsabot mo. Dili man sa ingon Goliath nga under siya sa asawa. Ang asawa sad mo under sa bana. Sabot-sabot sila. Sabot. Aron dili gubot ang ilang panimalay, no? Ni Mayo. Kay ari ka sa mga balaang kasulatan, ug maghisgot ka Holy Family, si Mama Mary ni abag biya na. Ang iyang bana si Senyor San Jose magsigig pamanday. Ang ilang anak si Bibi Jesus tabang saghakot sa mga kahoy. Si Mama Mary nagkapuli kay sa panahi. Magkita ba nimo sa larawan? Magsige sa kanang suporta ba sa kalihukan sa iyang bana. Dili kay kanang magsige lang pug paningka. Mao nga ipakita inyong gugma sa usa kaysa diha sa kaminyoon Goliath, importante man ang gugma. Ambot ka nga og si Ate Priscilla isip asawa ang iyang ingnon tama o hintungdan kung sa iyang mensahe sa asawa kung naminaw po ng asawa. Ate Pres, sa may mensahe nimo? Sa asawa. Muna asawa, kinalang ka ikay mo buhat sa ubang mga bulaton, labi na panglaba, pangluto. Subukan mo yung bana. Ha? So, sige bana, may subukan na ba? Adi, maayo. Ang asawa, yun mo yung manglaba. Luwi ka yung bana mo yung manglaba, nag-asawa, magtindog-tindog lang. Ako atong kuan, ma'am, atong pandemya, ako'y tiglaba. Ano naman? Kuan lang, Lisa, sleep. Pinangga mo ko ni Melissa. Ikaw lagi. Ako na sa pikpikal, sa mimi lang ka. Mimi lang ka diha. Dito, yan, kanang asawa, magunay, kanabang tigkuan, limpyo sa bay, tig-ariglar sa bay, ano ba? Kaya ang bana mo, may mangitag, kwarta. No, may trabaho ato, di wala ito ngitag kwarta, so ato yung Adi, tabang lang ka. Ataw, kita mo. Liko dito mo, may malabas ang mga brief. Mo nang tabang lang ang bana kung way trabaho niya, na lugar, tabang-tabangan sa dang asawa. No, di ba? Bam? Ikaw? Okay. Dahil man sa kayo gud og ang bana, ilabi ang bana Goliath ka ng pres nagtrabaho niya maabot sikasikan pas asawa. Di gutom. Tapos nang gingon, dili man sa ingon nga ang asawa pud mo tubtuban permi. Ang bana pud sugoon pud ingno si mga kumpare nga under. So lagi nila ang pagsinabtanay. Gani kay kung ari kas bala ang kasulatan ni Priscilla, ang ari ka dil sa Lucas 1 versikulo 36. Nang diri ay miingon si Maria. Dili 36. Okay? Ang saban? 38, verse 38. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Hawa, masinugtanon siya, meaning, ang asawa, dili lamang ingnon ta maghinanaw sa kalihukan siyang bana. Kay ang bana pa nang litan og gikan ng trabaho kapoy kayo nagabot pa niya pasugog pagpanlaba. Apan gawas pa sa sana bisan pag walay trabaho ang iyang bana, dili man gyapon katungdanan nga mandar ka asawa palaba dito. Mauna. Lihok na sa asawa panlaba. Pagsabot-sabot nila og ikaw dudok ikaw may sindiran pagtulag gyud mo asawa. Og tan-aw nimo nga nalapas na nalahap na sa iyang magkalihukan, pagtulag dan ikaw sad pagbantay sa wala pag makalapas po sa isip katungdanan isip bana. Ang tanang bana magtanaw-tanaw kung may trabaho tanaw sa pandayon. Di ba doon naman sa'yo ka ng bumbong ni mo, nga tagak na, di man pandayon, mga atop ni mo ron, na nabalihok sa laki. Pero ang lihok sa babae kinahanglan, mauna ang pagpanglaba, panglimpyo, pangluto. Kay pananglitan o ka nang na ang magsigip og inom ang bana, di siyempre, singga akong asawa. Mauna. Oy, paminaw ko noon, dili mo magkasinabot diha, tawagan ko biya ko mapulib Salamat po, padagat, ito naman noon. Kala ko ang puzzle. Aha! RMN!